Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, tudluan ta mo unsaon pagpanilay. So nakita mas ninyo dira sa ato ang title nga DIY eyebrows tattoo. So sa halagang 12 pesos lang. So sugdan na nato. So, before nato sugdan ang atong DIY tattoo eyebrows, kailangan sa nato i-prepare ang atong mga kagamitan or mga panginahanglanon. So, sama sa sudlanan, and then, bleed. So, maginay ta sa paggamit sa bleed kay basin pag anak nimo, wala na tanan kilay nimo best. Sunod, ang atong blackening, conditioner, then ang atong cotton buds, and then ang atong eyebrows. So okay, so first step ato sang ihuho ang blackening sa atong Tupperware. So isunod din nato ang conditioner. So kailangan butangan yun na siya conditioner guys, kay if lunlon ra nga blackening ang imong ibutang, mala pa sa mala. Unsa ganang mala pa sa mala ay so kailangan butangan yun siya og conditioner para shiny pod ang imong kilay best. So ana ra na siya mga judjong mga injay. So pag human din ana ato na dayon siyang i-mix gamit ang cotton buds. Ayon na kinamuta. Kailangan cotton buds jud ang gamiton. Kabisi ba sa kinamatan mami dads ay. So ingani na din ang resulta guys pag human og mix. So share lang nako sa inyo ang DIY ring light kunuhay sa gamit ang ispat sa pagpangisda sa ako binang bana guys. Saban jud pa na pag uli kay malubat na. So once nga na-prepare na nato ang atong blackening, so nara siya guys. Ingani na din na siya guys. Ito. So ato sa daang kung ano na tong kilay na basan. So kana mga kamat ya nga buhok samaan imo na siyang kwaon gamit ang kireng blade. So ano na siya. Dari pod sa pikas. So once nga humanan nimo og kuha ang mga buhak dire, mag-start na dayon ta og butang sa atong. So mag-start na dayon ta butang sa atong eyebrow para pag butang sa blackening dalit na lang kaayo nimo siya. Kay i-trace laman dayon siya. So okay, butang na ta. So okay, I don't know if ko siya guys. So okay, sana na siya. So okay. So once nga nakamana ka kuan sa imong kilay butang og eyebrow, sunod na nimo ibutang is ang blackening. So see, dali ra kayo ang pagbutang basta nagbutang na kadaan o ano. Basta magbutang na kadaan o eyebrows and
So yan. So pag man mo ubutang sa eyebrow, sagdi lang sana siya mga pila ka minuto din. Pag man ana imo na din siya maswasan ng imong kilay test para sigura na ka. O diba mga dudong mga inday, sa halagang 12 pesos lang nakakilay is life ka na. So I hope na nagustuhan ninyo ang akong content karong gabi una. This is Mommy Dudes. O wala si Papa Tats kay nagtrabaho pa si Papa Tats. So thank you for watching guys, and by the way, happy 147 subscribers health. So thank you kaayo sa mga nag-subscribe sa akong YouTube channel. And bye!